Ngaon ta? Te, thank you, te ha. Thank you. Wow. Mayong buntag. Wow. Dilaw. Kinilaw. Unya ulay pahilis. Wow. Woohoo. My favorite. Wow. Wow, durian. Oh, there's yellow. This one is yellow color. And then kini orange. Wow. Hello, good morning. Imo ni ma'am? Asa panigikan nga mga durian? Davao, sir. Davao ni siya, dili Bukidnon? Kalinan siya. Kalinan Davao. Okay. So gikan pa og Davao, Kalinan ang durian. Lain-lain og color no dai. Ano siya, sir? Di 101. Di 101. Ya kini Nagtan ba? ay pa rin nga variety no. Unsa man imong pagbaligyan ni? Nalagi lain-lain presyo. Paano, sir, ka na? Ipapunput siya kay na may uban nga mangita rapos sila minuto. Okay. So kini mo na iyang price 165. Lahi po ni siya nga variety no. Yes, sir. Malagkit na, sir. Malagkit ni. Dili po ni maotong native. Muna siya ni. Mo ni native. Wow. Okay. Ma'am, thank you. Actually, doon na pa yung daggan ng unahan. Atong tanahon. Kani siya kadalan, padulong ni siya sa dalan, highway, national highway ni siya padulong sa airport sa Lagindingan. So on your way to Lagindingan, daghan kang maagian diri mga fruit vendor sama ni ini. Bossing, good morning. Tanda, boss. Imuha pa rin diri. Sa akong kuya ni boss. Sa imong kuya pila naman ning 60 na ni boss. mangustin 60. Oo. Tapos ato rambutan 70. 70 rambutan. Tapos 90 ato lansones. Okay, asa ning alansones gikan? Kumpra lang ni siya sa bulwa, boss. Gikumpre mas bulwa. Amo nang medyo taas-taas ka may presyo. Pero okay ra. Gamay ra diferensya. Wow, kaning daghan lagi ni marang ron. Atong marang, boss. Gikan ni sa mga, boss. At ikapuluan pa rin. Bukid pa rin sa, boss. Tigna puluan? Bukid sa Cagayan de Oro. Ay, katong Dunay Falls. Oo, Sinulong Falls. Sinulong Falls. Wow. Oo. Panalitan, iyan ni kadako. Pila po ni? Kani, boss, tag 60. Oo. Tapos 50, 40, 100, 250. 250. Oo, napay 100. Okay. Sa akong pagpili? Sa akong pagibalo, ang pagpili ana, ang kato daw ang lingin kayo. Oo, alingin mo, dagan kayo. Sod. Sod o Oo. buwan. Unod. Unod. Pili ko na ko. Pili ko. Gusto lang. Abot. 40. Basi asa, basta kanang lingin kayo. O, kani, boss. Kana. Be. Ito ipakita nila. Oo. Kani. Ang pagpili daw ana, kana nang lingin kayo kay bot pasabot, doon na dagang sod. So kanya to paliton 40. Okay. Palita. Balik 40. Boss, thank you. Okay. Alright, so ayan na to direct palit og durian katong native. Kay ingon nila ang native mo kuno nay baho kayo nya lami. Ma'am, palita ko katong native. Kanang gamay lang. Asa may bagong kuana ni? Bagong pack. Ano, sir, 130 na lang, sir. Pila? 130. 130. Okay pa. Hangyo ko niya kani. Okay. 130. Ma'am, pili ni tilawan? Oo, Lansunis. Ako sa ibuta mama. Ika daw ni o asa kito ma'am? Davao no? sir. Davao Lansunis.
Tapos mahurot baka na ko ning putasa, daghan naman kaya akong pamulit. Uy! Kapis oh! Pila po kiloan eh? 100. 80 ni sir. Nag-80 ng dagko. Meron yung chinuta. Wala sir, ako kapatid. Okay, thank you. Okay, thank you. Maybe kailangan nato ni siyang i-try. Maybe this is a good spot to eat my durian. See? Ako din gisuwayan kanina, tamis. But you know, mas mahal gina yung mutilaw tag daghan from Davao. Actually karon, I am going to a place in Lagingdingan nga doon na kunoy daghang mga kinason o mga oysters kanang gitawag nato ang talaba. Pangitaon po nako kay wa mo kibaw ko asa. Di gini yung labihan yung katamis. Matamis na siya. I'm just eating beside the road. I'll show you kung asa ko padulong. Going to that direction ko. So right now napa ko sa El Salvador and I'm going to Alubihid and then Lagingdingan. I know ang uban ninyo dili ka nahagdurian but I'm sorry to say nga paborito na ko ni. Malagkit native durian. Pag-isa. Labi Let's eat one more. Kanilang gamay-gamay. Take a look. Ini dili ka siya bagag unod kay native man siya nga durian. Ano yung katong mga hybrid bagag unod. Let's go. Usay mo ngalan dong? Ha? Andre? Andre? Inyo ani kuan? Inyo ani diri? Okay. Taga diri ka. Andre! Andre! Bye-bye! Wow. Okay. This is just a paint and then concrete, cemento. But very nice. Very nice design. Wow. Ako kaya nga kahoy oh. Kana siya some sort of a fig tree. Kita ninyo ng bunga sa babaw. Oh. Kaya kahoy. Wow. Good morning. Kani siya boss, kuha na siya no, simento.
Oh, nya gidesignan ninyo spintal. Nice no, nindot kay pagkakuan ba? Diskarte. Kamu ra gihimo diri. So, diri na nila gihimoon. Laing mga design, no? Oh, gablog. Oh, si Bono 123. Oh, tagaan di ka sticker ha? Kapilit ako sa multi-cap. Oh, oh. Salamat. Thank you. Nindot no? Unsa ni siya kanang para ani? Para unsa man ni siya kanang tanom? Oh, nindot ni siya sa mga building no? Mga kondo, kanang mga dagkong balay ba, no? Nindot og design. Mga hotel, gasolinahan. Oo, tinuod. Kandi po do? Oo. Dapat mga table na mo ito sir. Oh, to po dito. Dapat mga table na nakaan. Hello my friend. Okay mo na yung hulmahan? Oh sir, mga plastic na. Oh, mga plastic. Ay, wow. Oh. Apoy lamisa. Oo. Kani siya, unsa man ni siya? Made of simento? Oh, may cement lang po na siya sir. Kulig-on no. Pila po ni inani, boss? 4-5 ang set sir. 4-5 ang set. So, bot pa sa bot doon ay Nana siya upat sa bangko. okay. So doon na siya upat ka murag stall. Simento pod. Oh, wow. Oh. Bugat to, dili siya dali makuan, tumba. Halo man sa sulod. Oh, halo siya sulod. Pero lig-on, di ba? Wow. Diya sila gahimo. Menggat na ma-picture sa mga vlog sir para patatan. Boss, say kalan, boss? Nonoy lang sir. Nonoy. Tunanda na ko dire nonoy kaang. Nonoy Paang. So, kailan nakadire? Kay kaang. So, pangitaala ni. Kani sa diri, unsa kini ka lugar diri? Sonpor Alubihid sir. Sonpor, Alubihid. Lumbo. Lumbo, barangay Lumbo. Kaning doon na kayo makita ang mga dagang na maligyag prutas na Prince Dalan. Nasa dire. Nonoy Kaang. Boss, thank you. Okay sir, salamat. Kasa ka sir, Oh, di ba? hello. Taga-kuan ko, taga-Cagayan ko. Kagaya. Boss, thank you, boss. Ha? Sige sir, salamat po. Nice. Ari ta dire. Uy. Okay. Hello, my friend. Daghan ko ng mga amigo nangutanan ako nga gawin daghan yung protest diya sa Mindanao. Maingon na po ko nga, of course. Mindanao ba yan ni? Oh? Wow. Oh. Wow. Pumilo. Buongon. And then wow, kini. My favorite. Santol. Durian. Wow. Boss, may buntag. Pila ni santol? 50 kilo. Bangkok. 50 ang kilo. Palit ko Kini okay ni dire? Kuha na ni, hinog na ni? Hinog na, kapo na kay Arbes. Daghan mo kayo ang sa kilo siyo nako. Gani. No? Uy. Okay. Okay. Kala ra murag. Kala lang 2 kabok. Santol, 35 pesos. Palit Lamin ni butangan og asin, dos asin, ya daghang sili. Rabot sila muni kinaraan nga watermelon. Kani adto sa bata ba ko. Inani gyud ang watermelon. Boss, thank you Sige po sir. Kwenta lang na tanan. Masuda dali. Gawins. Gawins. Sira kaya ako. Sige, sir. Okay.
Cardaba. Guyabano. Wow. Boss, good morning. Wow, unsa kay ni siya nga prutas? Tisa. Tisa. Oh, kanistil. Unsa in English ani? Correct. Duha ra kana kanistil og tisa. Oo, lagi. Ako pakiramdam tisa. Tisa, dugay na ko kita ani. Pila po ning sumre tapok-tapok? Kilo 40. 40 ang kilo. Okay. Wow. Naay mga adlaw no nga daghang kay prutas dire no? Wala pa kay ang pag-3 season yun ang atis. Atis. Mga unsa nang bulana ang atis season? Karon sa bulan. So mo mananggan pa ni? Muna kayo pa na. Ya, mo brato pa. Ana ito na dere. Boss, thank you. Kasi Napa rin nakita lang ko sa bikas. Itong tanawon. Pilang nangka? 50 kilo. 50 ang kilo. Pero sakop makik-slice. Pwede mo ka makakuto nga, sir. Ay, nato yung bigas diri, sir. Okay. Parehara na sila, mora na silang putasa. Parehara. Kani unta nindot ta nililipita oh. Pwede itong arana? Oh, ikaw rin bahala sa yung pikas. Kani mo ni padung uga iligan, padung lanaw. Oh, okay. Thank you. Kasi ngalan? Apple. Boss. Good morning. Oy, Shout out. Shout out yan. ay shout out ko boss ako kagulingon nga mapili ko boss. Ay nara. Salamat boss. Okay. Tibuano 1 2 3. Tibuano 1 2 3. Okay. Nice ka boss. Ada umunta ka. Hello, Goti. Hello, my friend. Wow, I am in Tubahon. Tubahon Lagindingan. Wow. Well, I must call this a hidden paradise. Look at the beach. But wala ko diri nga wako ni ari diri para maligo. Ni ari ko diri kaya ako ang tan-awon ang ilahang mga kinason. Wow. Daghang tao nang ligo dito. Wow, I love that spot over there. Wow. Lagindingan ha. Let's see. Ako ipakita ninyo doon ay daghang talaba, oysters in Lagindingan. Sir, good morning. Good morning. Ana diha akong paborito dito dapita. Doon ay mga mangroves. Doon ay daghang nagdala sila ang mga beach chairs, camping chairs, standby ra. Look at the place. Papa ko kaabot dito. But for now, diri lang sa akong ipakita ninyo. Ako ipakita ninyo dunay daghang makaon diri nga seafood. Particularly mga kinason. Sir, good morning. Palit ka, sir? Ito Kani? rice ra ko. Rice ra. Wow, buhi pa gyud do. Buhi pa. Buhay pa yan. Buhay pa yan. Unsa kito yung pangalan nito? Liswi. Liswi. Wow, pila ang itong kilo? 180 sir. 180. 180 ang kilo. Dunay daghang tao, dunay daghang mga sakyanan ng marking. Dunay saang. Buhi pa po do. Buhay pa. Buhay pa. Buhay pa yan. Maupok pa siya. Wow. Gahi pa. Nya kini ang saang pila?
180 sir. 180 Liswi 180 sa ang Talaba 140. Doon na po'y Kanang kuan, halaan. halaan, Naapoy bugatan. bugatan. Makilaw na siya. Sir. Te, kaway-kaway po. Okay. Ari ta speakers. Doon ay cook na diri. Mahimo na imong kaunon. Diretso. Ma'am, sir. Good morning. Okay ni pabukala na ni. Yes sir. So ready. Ready to eat. Sabay mga kinilo ato sir. Unsa ni siya kinason? Liswi ni. Okay. Pila po ang 100 ang pa. putos? 100. Kani Kasag. kasag. Oh wow. Pili natong hikapon ato ipakita nila ba? Hi ma'am, good morning. Kasag. Oh, init pa oh. Wow. Atong i-arrange kay ang kasata. Ya, dunay Aninikad po ng isa. suka. Ah, aninikad. Oh, 100 yapon na po. 100 ang putos. Wow. Palit sa nanay free suka. Ah, okay. Ang mapalit na free suka. Abay mga talaba dito. Murag makakaon kita ani re. Oh. Doon na po'y Kinilaw. isda. Tinapan. Oh, doon na sila kinilaw. Wow, so many balat no? Oh. Nya kini. Ah, litob. Oh. Gagi simi kinilaw. Oh, sale yapon na siya. Guso. Wow. Napo diri. Ma'am, thank you. Ah. Ayo. Sorry dari speakers. Doon na po dari mga boko bagong habwa. Pila po ni ma'am? 25 dah na buak. Okay, doon na sila i-opener rio nga pang one time. Right, let's go back to the beach. This is actually rapidly gaining popularity mga igsoon. Oh, doon ay daghan nangabot. Wow. Tsaka no, pwede ka mangabang anang sakayan diha. Ito tanawon rin speakers. Oh, nice spot dere. Oh, wow. Well, of course. Huh. Look at the sand. Ilang ko kaambak ba? Naog ta dere. Itong tanawon ang ilahang balas. Ugoy. Hello. Sir, doon na ba dagang resort do so no? Dagan pa sir. So kani public ra ni. Open lang ni Bali tanan. siya ang may mga liguan ni environmental fee right taon. Environmental fee. Dala may environmental lugar dire. Oh. Ano to entrance na. Doon na po entrance nila dito. Matag usa dito doon ay pangayoon nga entrance. Okay, so doon na pa di daghang mga beach resort nga tusunahan. Dagan pa dito sir. Tubahon pa ya po na, tubahon, lagindingan. Alright. Sir, thank you sir. So kani nga daan mga ka 1 2 3. Siya. Hello, good morning. Taga diri ra mo? Lubihid. Taga Lubihid. Ya diri ra mo na mga ligo. Nice diri no kay environmental fee ra bayran. No? Ma'am, si nga mo ma'am? Ikaw, Maribet, Ma'am Maribet, ikaw? Josephine. Si Ma'am Josephine, imong igsoon, manghod nimo? Gagaw. Igagaw. Imong pangan. Okay, ato mga kaila sa Lubihid. Shout out sa mga amigo. Shout out diha. Hello. Ma'am, thank you. Ari ta diri oh. Dunay nindot nga spot diri ilaw aning kahoy.
Tagaan ta mag-sticker ron. Wow. Okay. Doon na mga sakayan. Ako alantang hangyo di anta pagaw-gawan. Ilabid na kini sa kinaiyahan. Mayong buntag. Wow. Dilaw. Kinilaw. Unya ulay pahilis. Humana. Dinibra. Ini bra oy lami kina. Mga pobre. Sige ra. Naman ang kabo. Ang kaadnahan sa tao na des kasing-kasing. Oh, Dili na sa bahandi. Banda di man ba matay ta. Oh, lagi di mada. Di mada. Ano ni? Di mada ang bahandi. Tinuod. Angay lang. Angay lang. Wow. Kabo ni mong lungon. Oh. Naroon ka kanon sa irok. Kaning mga bangka pwede ning abangan. Ang uban. No, bugsay-bugsay diri ba? No? Dahil pabangan na nana sir. Sila ba di ganyan dia bawat to dito pikan. Oh. Katunag po ang dagan-dagan kanina. Ngayon na ra mo, sir? Kaya na ra mo. Taga asa mo? Taga diri ra. Lagindingan. Oh. Tingan. Nice no kay hinahinay na diskubrihan ang inyong mga baybayon, no? Oh, pero kana lang kay magdapog hugaw, no? Anam magkahugaw. Ampingan lang, ampingan. Boss. Mahala ang tag. Sige ano, boss? Eliser, gawin sa ko. Ikaw, Noy? Jesus. Okay, Jesus. Okay, ikaw te? Si Suset. Susit, ikaw ma'am. Ay, wow. Nastinag si Johnny. Okay, boss Johnny, thank you. Asa de po. Ako taga Cagayan de Oro gyud ko, pero dugay ko Cebu. Vlogger ka Kay ba? tungod ako amahan taga Cebu man. Apan karon nabalik na ko sa Cagayan. Oo. Wow. Uy, Unsay mo ko sa mingwit lagi na sa diha. Mingwit. Nana na si kuha di amiga? Ha? Unsa may mo ko sa cancer? Uy, gawins oh. Ay na taga ato mag sticker. Dito unsa Oh. may mo ko sa cellphone? Duha lang ha kay gamay ra akong daan niya. Oy, pampilit sa kuan motor. Oh. Okay, unsa man na? Oh. Unsa man na nakuan? Unsa may mo ko sa Nako sa YouTube, nako sa YouTube. Lagi unsa may mo kuan? Cebuano 123. Oh, napay usa na usa gamay. Oh, sa man oh. Okay. Salamat sir. Thank you po, Ampeng. Enjoy. Kaya mo ipalo ka. Hello, amigo. Ato na silang taga ano, sticker dere. Kay well, balik ko dere pohon. Very nice place. I will check out ang gato mga resort dito. Okay. Oh, tagan ta mong sticker. Boss. Oh. Thank you. Okay. Oh, dua. Oh, Pit motor. let's motor. Oh, Iguano 1 2 3 gawin. okay. Thank you. Hello, ma'am. Good morning. Hello. Unsa man ning inyo hamang kanang sa LGU? Yes sir. Oh, so environmental fee. Sa tanan nga musod, Yes sir. including ang kaning nadiri. Kana sir. Oh, Pagtahan ko na sila sir. sa environmental fee. Basta maligo. Kung kumakaon lang, Okay naman siya. dili ra. Okay ra. Okay. So, Sir. makaon lang di ko makuliktahan. So kung makaon lang dili ra makabayad sa environmental fee apan kung maligo ka sa ilahang kadagatan. Hi ma'am, kaway-kaway pod. Okay. Oh, pilay bayro nun ma'am? 20 pesos per head sir. 20 pesos per head. Okay. Ay barangay nga 10. 10. So 30 tanan. Kung taga amo ara 10 pesos. 10 pesos of course. Pabor gyud sa taga dere. Oh. Ma'am, thank you ma'am. Alright. So klaro na ha. 20 Gs alang sa mga musod. Uy, ma'am, may buntag. Oh, na ako sticker. Sa na ako sa YouTube. Oh, YouTube. Thank you.
Okay. Ma'am. Hi. So, maglakaw na mo? Ay, uli na mo. Okay, human na mo og kuan pabugnaw, ma'am. Oh. Ay, salamat. Okay. Ma'am, shout out, ma'am. Hi! Shout out sa kaibigan! Alright. It's time to eat. Balat, kinilaw. O litob. Nagwayad ako sa tinapan ng Santi ha. Siguro berat. Bayad. 70 sakto na, no? Sa Okay. Usa-usahon lang ako kay usara man na. Usahon lang ako ibutan lang di ako sa palihog. Wow. So ayan na to ni. Litob kinilaw. Ari ta plastada aning dunay bangka. Bossing. Okay, are na to plaster. Shout out. Alright, so wow. Well, kanilang very responsible kayo. I hope dili na to pamarihasan. No, kanang yana ba maghugaw-hugaw ba? Di maayo no? Alright, I have Coke. Ato ibutang dre. Atong Coke. Ana na diha ang Coke. Ana. Taro ra? Balat kinilaw. Ngaon ta? Dili siya gahi. Umok siya nga balat. Another one. Taro ninyo? Oh? Crispy. Presko. Matilawang kini ng dagat. Hello. Muna siyang litob. Oh. Ito tilawan. Actually, second time na ko na nakatilaw kinilaw nga litob. Kaya di makikot tikilaw ani god. More on sinabawan. 1 spoon. Dami. Look at my view. Makan ngabot. Shout out. Actually, daghan ang tao ka pangaligo diri. Daghang padungad to kay dunay daghang beach resort. But akong tripping kini anahan ako ng abangan na bangka.
Then magbangka-bangka ko dito. Hello my friend. Tagaan ko ate og ko ano kaning usay nga na ite? Lisway, tagaan ko niya ni Lisway niya. Yang yo ko nga bubayad lang ko. Panginabuhian ba ya? Di ba boss? Oo. Bayaran na ako tayo, bayaran na tayo. Ayaw, ko mo dawat yan. Mamaw tayo to, mamaw. Hi ma'am. Oh, dawatan lang ito, hindi makamudawat sa kuan. Anyway, dili dawaton ni ate ako ang bayan. But naa dire do na sila talaba, saang og Lisway. Teno? Waray bali na. Pila ni siya lang? Kilo lang? 180 sir. Yeah. Pwede lang po na Okay. may mga buhi man doon kayo din siya. Thank you te ha. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Tagang kong ate. Hatang ni ate oh. Liswi, mga banabanon ako mga usang kilo og tunga. Okay. Wow. Doon na nidaghan dito nga mga floating cottages. Wow. Alright mga ka-123, salamat sa inyong pagkuyog kanako karong adlaw. Again, this is Gawens in Lagindingan, Misamis Oriental.